Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Kinsa ba kay nagtinguha og daotan kang Ma'am Rolayda? Kinsa man. Dili ko kinamahimo ikalipay. Tungod kay gawas ni Miss Krisha. Siya na sad karon na nahimong guardian ni Brenna. Uy, unsa magidong Jumari? Mahinayon kitang larga pa ingon sa siyudad. Oh, Maki. Ug manas ka lang. Oh, okay dong. Ay. Unsa gid ka ang tinuray nga nahitabo kang Tita Rolayda? Dong Jo Marie, karon nga nawa si Ma'am Rolayda. Ako'y mo voluntaryo sa pag-atiba nila ni Miss Krisha og Brenna. Uy. Di ko makabuot-buot og desisyon ni ana, nan. Palihog hangyo ang imong abahan. Gusto lang ko makatabang kanila ni Miss Krisha og Brenna. Ako suyan ha. Nantar sila. Pero di sa ko makapasalig nimo. Salamat, Dong Jo Marie. Mas maayo pag magpuyo ka na lang din. Unsa? Pagtaron da po nyo, ha? Muadto ka pa man yun. Ngawa ka man kinahanglan na. Ikaw ang wa kinahanglan na. Mong din hilag yung kahantol nga madugta, kamuktuta ka. Dahil sila, magsamok-samok ka lang yun nila ni Miss Krisha ug Brenna dito sa syudad. Ambutay mo, wa kay labot, buset. Dili kini mao ang karaang basahon sa kasaysayan ang ato nakuha, Maki. Unsa? Natuo ko og mao nagkini ang libro nga maoy yawi sa siradong ganghaan sa Tierra del Sur. Hala, unsa man day ka ng librohan dong Jumari? Sa akong nasayran, iya gihapon kini sa kakaraanan. Mao kini ang gitawag og Open Bible nga gidiling ublihan. Unsa? Open Bible nga gidili nga ablihan? Ala, uy, naglibog ko. Paminaw, Maki, kay pasabton ko ikaw. Makalaom ka nga pahugtan ko ang seguridad din, Senyor Minard. Patay pagayo ang karaang bahay. Ilabi na gyud ang pinakasikretong lawag. Inaang gallery sa karaang mga butang ug mga basahon. Oh, Supremo Minard. Nilihok na ang pundok sa mga sinalikway. Sila ang mga antagonista. Unsa? Magsabuag sila og kaguliyang abot sa kaduol ng mga adlaw sa propesiya. Aron ilhon nga sila mao ang matuod. Apan ang talahurong Satano di Luciferos Sulfatos. Wa mag-ila kanila. Kay mga kinulipa man sila gikan sa impyerno. Supremo Minard. Sila ang responsable karon sa pagkahanaw sa bugada nga si Rolayda. Ang mga antagonista mao'y nagdagit ni Ma'am Rolayda. O punyo, apadili sila mulampos. Andam kong ibuhis ang akong kinabuhi alang sa kapatiran. Salamat, Sofronio. Amping diha sa syudad, akong talahuron nga Supremo. Kunon sa man ang wagid mahuman nga trabahoon din Unya na kana sa ato niyang pagbalik, Maki. Oo, Dong Jumari. Ang bisag unsay mahitabo, matirang matibay. Maki, Oh, Dong Jumari, ipaglaban yun ka. Di ko mahadlo ka mamatay sa kung paglaban nimo. Matirang matibay. salamat. Daghan yun kayong salamat, Maki. Kung ang mga antagonista may reasonable sa kalit na pagkahanan ng Ma'am Rolayda, na sa ato pa, dili luwas sila si Miss Krisha o Brenna dito sa siyudad Punyong. Kaya nga no,
May ikatabang ka ba niya ng bahina aron ka panalipdan sila, Tarsila? Kaya ko nagbuhaton sa man itong panahon nga gibuhis kung akong kaugalingong kinabuhi alang sa akong anak. Anak, naa ka nasab niya ng imong ilusyon nga nakabaton ka og anak. Apan ang tinuod dili nimo anak kun dili kang Ursula nga imong kaluha. Punyo, Mas mapuslanon pa di ay si Ursula kay kanimo na itong higayuna. Ug mao ka na hinungdan kung nganong mas gipili siya ni Sir Minard kay kanimo. didistansya ko ni Sir Maynard ito higayuna. Kay kutob sa mga babaeng malambikit niya, mamatay. Tarsila, kinsa kyut ka di ay ang kriminal niya itong higayuna. Ha? Kinsa, Tarsila? Hanggaw ka. Naibaw kong hangtod karon, nagduda kapag hapon ako nga mao ang kriminal punyong. Wa paghihapon ako ikapakita ang ebidensya. Maong bisan og sa kadugay na ni atong panahon na kutob lang gihapon kus pagduda. Hugo ko magyog kay pensamiento. Namatay na lang si Ursula nga wa gyud makasulti kung si kinsa ang amahan sa iyang anak nga si Brena. Ngano, nagplano ka patog-anon kog si kinsang amahan ni Brena? Hapon yung? Giupin man yun nimo kining isyu ha. Pues sige, sulti kung si kinsay nakapamabdos kang Ursula nga maoy inahan ni Brena. Ambot! Hanggaw ka magkahadi ay. Jo Marie, wa na ko masayot sa ngayon akong buhaton. Nabalakan na kay ko ni Mami Rolayda. Krisha, ayaw lagi pa sa mong kago. Why daw tang may tabo sa mong mami? Anak na di hapon ka diha sa Latiera. Nagsabot na si Maki nga mugikan mi unyang kadlaw. Paingon din sa syudad. Magpaabot ko ha, Jo Marie. Mas labing mayo nga nagkasulti na day kamo si Iho Jo Marie. Yes, Tito Menard. Ayaw palabi sa imong kagol, ha? Iha Krisya. Yes, Tito. May mga nangita na kang mami ni Morolaida. Nagpabot na lang ako og dugang update. Unsa gid kay motibo sa mga abductors ni Mami no, Tito? Kana ang dugang pangagisusis mga otoridad. Iha Krisya. Naunsa nakakaroon na ako, Mami? Tito Menard. Paingon ang mo gabi. Nabala ka naging ko ni Ma'am Rolayda. Dili na lang kita magpadaog sa tong kahadlok ug kabalak, Brenna. Magpakaligon lang kita. Miss Krisha. Ayaw kabalaka. Bisag unsay mahitabo. Niaragit ko permi para nimo. Salamat ha. Mo padayon ka gyud sa imong pag-eskwela ha. Kay maubaya gyud na ang gusto ni Mami Rolayda para nimo. Oh, Miss Krisha. Ipasali ko na di mo. Dili ta kapasagdan. Mao ka na ipasalig ko nimo, Brenna. Huwag mausab sa tanang gisaan ni Mami Rolayda para nimo. Alang sa maayo nimong ugma. Miss Krisha, salamat kit kaayo. Mo ihinamdumi ka nun Brenna. Nga sama na sa igsuon ang akong pag-ila nimo. Punyong, ngano ingon na nang imong tinutukan ako, ha? Ngano ka? Sama na ko. Piniyalan kasab ni karaang bay sa mga Benavides. Busa dinhi ka. Magpabilin ka dinhi. Ug si kinsa man kuno kang mumando na kog ingon ana, ha? Ako si Sofronio. Ang pangabaga sa Supremo. Hoy! Ayaw gamitan imong pagkapangabaga kunuhay aron ka nakuthuan. Kay ultimong buktot ka lang ining karang bay. Tama ka! Pagkatuhi-tuhi. Ayaw kong bugal-bugali, ha? Nakaminos ka nang yun ako na. Ikaw ragyod maimiunay ug pagkamino sa imong kaugalingon Tarsila. Kanang dunot ni mong kinaiya. Among talahuro nga gaon,
Ni ako karon ni nga tubangan si mong altar. Nagluhod og dinupang akong mga kamot agi og pagtahod sa balaanon mo kayong revolto. Ang ngalok oka. Ang ngalok imak. Warap oka. Warap imak. Wamani rain. Wamani radoya gini. Nunga obray. Tubasaka mina. Nunga obyadoyak. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!